Hayig saon maayong adlaw or maayong gabi. Another day and great opportunity to share my response no sa mga comments sa ako. And bisa yung comment pakita siya sa John 14 verse 6. Jesus is the way, the life, and truth. Mao ni si Jesus. Si Jesus ang dalan and kinabuhi o kanang kamatuoran. Mo ni ang kanang i-apply jud nato sa ato ang kinabuhi ang kini nga verses. If naatay Jesus, mao ni ang makahatag sa ato og kanang kaluwasan. It because siya ang dalan no kinabuhi og kanang kamatuoran. That's why, brothers and sisters, if your life right now wala pa kay Jesus, I will encourage you, sa kini nga videos tuwa si Jesus. It because si Jesus siya ra jud ang dalan sa kinabuhi, eternity nga kinabuhi and siya jud ang kamatuoran. Naa sa iya ang just no walay kanang pagkakamali naa sa iya and mao ni ang atong kanang buhaton no as sa mga tao nining kalibutan na we follow Him, we believe Him no mutuo ta sa iyaha. It because ang pinaagi sa ato ang faith alone or pinaagi sa ato ang pagtuo sa iyaha mo nang makahatag sa ato kanang kaluwasan. That's why thank you sa kanang wonderful comment no nga akong natubag karon. Kini nga comment verse jud ni siya nga makita sa John chapter 14 verse 6 no nga about ni siya kay Jesus, and si Jesus mo jud ni siya ang kanang dalan kamatuoran ug also no nasa iya ang kanang kinabuhi. And unsa pa man ang atong kanang buhaton tuohon nato siya, we believe in Him wholeheartedly no, and kinahanglan na atay pagtuo sa iyaha. It because through faith mo na yung mag-reflect sa ato ang life kung kinsa si Jesus, kung kinsa siya, and kung unsa ang iyang pwede mabuhat sa ato and tungod sa atong faith alone no, tungod sa atong pagtuo sa iyaha mo na yung maghahatag sa ato kanang kaluwasan eternally, kaluwasan hangtod sa walay katapusan. That's why I encourage you, we believe in Him, tuohon nato siya as a Lord and Savior, as a personal Savior, mao si Jesus. As a follower of Christ, atong buhaton is share si Jesus sa mga tao, share si Jesus no sa mga katawhan. Dili ta kanang mag-surrender sa pagsangyaw no sa pulong sa Ginoo, even nga kanang naay mga persecution sa ato magpadayon lang ta sa pag-share sa pulong sa Ginoo, kay ang Ginoo ra ang bahala no kung paano sila gina-transform as long as we do our best no sa pag-share sa pulong niya sa mga katawhan.